mobalik ko sa bukid, unsay na dito. Sa hangin nga bugnaw, ug kung kasing-kasing murag na ay ginato. Mga tanom nga nagdanag, mga kahoy nga nagtindog. Sa kalinaw sa bukid, akong kasing-kasing mulutaw dili mabugat. I always wonder why do I keep coming back? Is it the peace I find, or the quiet that I lack? Unsay naa sa bukid nga di na ko kalimtan. Every time I leave, my heart longs to return.